Ay, Dok, ano, mumusta ang takong unsay result na ba sa mga laboratory? Nanagin ako sa akong mga kamot ito ang result mo, sir. Nga, sa ako ang tanaw dire pro. Usan ako, sulti, sir, ha? Kalmahan na to itong kaugalingon, sir, ha? Ay, way blame Dok, eh. Ako always jugong kalmado. Yan ta magpadastong gibati. Yes, Dok, yes, Dok. Sa akong bungang nakita dire, ang resulta sa imong laboratory kay naakay cancer. Hindi na mahimo, Dok, ay. Cancer. Dok, gusto ba ko mabuhi o taas, Dok? Dok, dili na mahimo, Dok. Wala dugay cancer, Dok. Dok, di pa ko gusto mamatay, Dok. Gusto pa ko nga, kanang akong kinabuhi ba nga, mutaas pag yun, Dok. Tanan man gud, sir, nangandoy mo nga mutaas pang kinabuhi mo, apot pagkatiguwa, makakita ka sa ilahang mga anak, sa ilahang mga apo. Muna, Dok, pa siya nagkumidya ka na, Dok. dili ni mahimong masikat kay ako na ning gipatan-aw sa puang amigo dito sa Picas Hospital. Parehas naman sa findings, mao gyud cancer ra gyud. Cancer sa atay pag gyud. Punta na ko, Dok. Ano nagka-cancer po sa atay, Dok? Ako lang mga tanan nimo, sir, ha. Eh, siyempre, okay, nagsusunod ko nimo, wa mo ko magsusunod nimo kada adlaw. Ya, kani, tilipin mong kaka, sir. Yes, Dok, yes, Dok. Mga tanong, mukaon ra ka. Mukhaon, Dok. Kini. Nako, additional nga pangutana. Manigarilyo? Di, Dok, di. Wala ko bisyo, Dok. Maayo. Mo inom? Di, Dok, di ko minom, Dok. Dili po inom. Kini, mambabay. Samot, Dok. Wa ko'y bisyo, wa ko'y babae, Dok. Di, Dok. Unya, nga mag-uol mang ta nga. Nga gusto ko man kang mutaas sa imong kinabuhi nga. Kabuhi uri sa imong life diri sa earth. Oroy, nag-usap mo di ka diri sa earth. Di ay, unsa man ka diri, nagpahangin ra ka diri. Naglabay-labay ra ka diri kay wa kay bisyo. Di ka mainom, di ka manigarilyo, di ka jud ka mamubay. Nag-usap ka jud kang mutaas ang imong kinabuhi. Sa ita, akin na lang bi. Ayun na lang paghandom nga mutaas pang imuhang kinabuhi. Ang imuha na lang nang i-enjoy. Ano ko dire? Napakay 6 months. O ka ng 6 months, imuha na lang nang i-enjoy. Wadto ka sa mga bar. Magpinapin ka dito na mambubay ka na. I-try ang pagpanigarilyo, i-try ang inom. Ano ba aron? Di ka magmahay. Dok. Imong suliton ba ang 6 months nimo nga nahabilin diri sa kalibutan ba? Pag ikaramay, doktor mo tambag o way klaro, Dok. Dili man sakto man ako ang tambag kay, di ba? You only live once. So dapat sa buhay pa i-enjoy na to ang ato ang life. Because abang ka mag-enjoy, unya mamatay na ka, ikamatay nimo, ilubong ka. Ikalubong nimo kinsa may mag-enjoy? Ang katurang mga ang mga wati, maoray. Di, nasa ko'y pangutanan ni mo, Dok ba? Enjoy sa kasi mong kinabuhi. Ay, enjoy kayo. Nga, mo inom sa day ka. Ay mo, Hindi garilyo. ay mo ni kayo. Yung mga laki. Ay, nag-isaba ako, lang pangutana, Yung mga laki, Dok. May pakita lang, Dok. Ayaw, pag joke-joke, diha kay di ko dawat ang joke-joke ni mo, sir. Sige, sir, ha, maunat na. Resitaan lang di ka og kanang kuan, sir, kanang gining painkiller lang kay sakit man jud na siya, sir. Ang sakit na dot sa bukog man, so painkiller lang kay kuan mo, sir, ha. Painkiller. Para wag ka sa pain ba. Painkiller. Ayan, sir. Pangpatay mo, siguro ang killer. Ay dili pangpatay sa pain ba mo ng painkiller. Wa kay ayo, Dok. Ako na hinon ang naway ayo nga. Kitambag na ganitik ka para na sa imong kayuhan, sir. So, Pagayuhan. dan lang Patiwasin akong kinabuhi, Dok. Wa kay ayo, Dok. Ang nanay mo resita. May batasan. Mapay tabangan, mapay masuko.